gabi mga kaigsunan, welcome na usab dinhi sa atong tulumanon takna sa pagtuon after 2 weeks of absence. Of course, karong simanahon na atong pagatunan ang topiko nga nagapuntirya sa kaning the triumph of God's love. So ato na ko ang yon si Pastor Pamunag sa paghatag sa opening prayer. Atong iduko ang atong mga ulo, magampo kita mga kapaglaom. Salamat o Diyos sa usa gayud ka panahon nga kami makahimo na usab sa pagtuon ining taknas kagabiyon. Bani kami bani Pastor Pedro alang nining usa ka segment taknas pagtuon ug ang mga kaigsuonan nga nagatan-aw karon nga gabi. Salamat nga imo kaming gihatagan og gitubag ang among mapagampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Atong padayonon, Pastor Pamunag, ang pagtuon sa atong lesson, atong pagduaon kini ang gikan sa Saturday, Sunday o Monday, no? Of course, atong topiko sa atong lesson for the whole week, very positive and I would say very encouraging and very inspiring. Kaya kini nagapuntirya sa kaning gitawag na to, kaning the triumph of God's love. Binisaya ni Pastor Pamunag sa nindot kay nga pamaagi sa paglito kani maayo medyo ka binisaya ba Kadaugan no sa gugma sa right. So nindot siya no kay kaning paghisgot mangod sa pulong nga kadaugan, pero ang drive ani is sa lahi nga pamaagi, but very grand ang presentation sa author. So before ako yatag sa imo ang panahon sa pag-explain nini, ato sang basahon kaning atong memory text sa atong lesson for the whole week nga makita mismo dinhi sa sinulat ni John the Revelator sa pinadayag kapitulo 21 bersikulo 3 ngadto sa 4. Akong pagbasahon niya sa New King James Version. And I heard a loud voice from heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God, and God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, no more sorrow, no more crying, and there shall be no more pain, for the former things have passed away." So, meaning to say, when you look into the presentation of the memory text, so ang marabitaw ang gusto nga i-emphasize sa author, kana bitang punto sa itong imong gisulti ka ng kadaugan sa kaning gugma sa Ginoo. Specifically focusing on the second advent of Jesus Christ. Sa Pastor Pamunag. Nindot kayo ni atong lesson, Pastor Pedro. Right. O mga kapaglaom, mga kaisunan kay gipakita diri sa Ginoo ang iyahang assurance nato, pinaagi siya ang mga promises. Kining mga saad, Pastor Pedro, mao ni makahatag na to og life or kinabuhi. Right. Bisan gani usahay ning saad nga dili bitaw gani kayo kasaligan, pero daghan pa mangyani gyud malipay, daghan pa ang magpaabot kay daghang napakyas sa mga pagsaad, but I believe nga ang saad sa Ginoo dili gyud mapakyas. Ug mao ni maghatod nato og lig-on nga pag-alagad, Pastor Pedro, nga naatay talan-awon sa unahan nga inspired sa ato ang naabdan nga sirkumstansya na ay mga paglaom. So one of the best line din nga ako nakita sa atong lesson is that naghatag nato ang atong lesson karon nga week, Pastor Pedro, o mga kapaglaom o paglaom kanatong tanan dinhi sa kalibutan. Kita nato unsa ka lisod ang kalibutan nga atong gipuy-an, pero luyunin ning tanan ang paglaom maghatag natog inspirasyon sa ato nga kinabuhi. Bisag unsa ka lisod, nagingon ang atong lesson, ato gyud nang paningkamutan nga malatas tungod kay aduna tay gilantaw nga saad sa Ginoo. Si President Franklin Roosevelt sa iyang panahon, sa iyang pagka-presidente, atong 1933 to 1945, mo'y pinagyud kalisod nga panahon sa Amerika. Depression ang iyang naagi niya. Nakita pag nato diri nga miagi siya og paralyzed. Apan wa siya mawadi og paglaom, Pastor Pedro. Nagsulat siya, naingon siya, "We have always held to the hope, the belief, the conviction that there is a better life, a better world beyond the horizon." Ug tungod nini ang mga pulog dahan kay mga Americans, and even kita nga managtan-aw, nakadungog siyang gisulti
ma-blessed, mahimuta nga malipayon nga aduna gyoy nagpaabot na to mga kapaglaom nga kadaugan. Mao na importante kayo sa tanan. Kanang din to imong gisaysay no kaning pulong nga paglahom. Kay mao man po ni atong gilawman. So meaning every time we speak of paglahom is ang hulagway manggod nga ginapakita sa tuwa is against the backdrop of that is kaning pain and sorrow. Kay siyempre atong life manggod din sa kalibutan, dili manggod nato siya perfect, and most of the time o kasagaran po sa tuwa no, of course kitang tanan doon makaagi kita gitawag din kining hardships, kining mga kagulanan no, sufferings, sorrows, tanan nga atong ma-experience siya. Pero the good thing about this is nahimo din kining gitawag din siya nga triumph of God's love. Kay mahimo ni siya nga mura siya og kanang mura kung sa sakyanan pa kanang spark plug. Mo'y mohatag og kanang fire or kurente no nga para masakto ang andar sa sakyanan o kana siya maka in a way makahatod po sa maso imong isulti o kaning kaning paglahom mo na nindot yung isulti sa lesson no yan sila if we have hope a better day is coming. Kay kaning atong gipuy-an ron dili man ginato ni matawag nga literally as a better day. Kay in fact no so far as prophecy is concerned napa may mga daghan pa nga mga challenge nga atong atubangon in the future as prophesied sa atong Bible, the Jacob's trouble and so on and so forth no, the close of probation. Many other things. But ingon sa itong author, we can live life today with purpose and joy. So, nindot siya. So, meaning to say, kung iyan na itong ilang taong nakabaton tagpaglawom tungod sa maunang gisaad sa Ginoo, sumalas sa mong gingon, gisaad sa Ginoo, alang sa iyang mga pinalanggang kaanakan, nagapabot siya ang kaduang pagbalik. So, taliwala sa modeling, sana ka ng antidote, no, bitong the opposite of this nga tambal nga pwede daita nga makaangkon og kaning gitawag dinhi nga we can live life today man no today. Present man with purpose and joy even in the midst of sorrow, even in the midst of hardships and suffering. So powerful siya no, di ba Pastor Juan? So morning matawag nato ni siya nga kanang triumph of God's love. Kay wala pa ako makita o magilain nga paglahom nga makapuli ani nga klase nga paglahom. Di ba Pastor Juan? Pastor Pamunag no? I think this is the only hope which is a lot better and a lot kanang inspiring compared sa mga uban nga mga hope nga atong na-experiencehan din sa kalibutan. So I think this is just like what you said na, I like what you said kinamurag ultimate ba? Mo na siya ang kinatibukan nga angay natong pag-angkunon. Ganahan ko ito yung point, Pastor Pedro, katuningon ka nga, lahi gyud o usa gyud ka nindot kayo nga, ang paglaom maghihatag gikan sa Ginoo. Right. Kaya ang paglaom mga kaigsuunan gikan sa Ginoo, gawas nga kasaligan siya, ato yung nakita nga, every moment sa atong kinabuhi, daghan kay mga fulfillment siya mga promises. O sakto to, nga makahatag gini nato og paglaom sa atong kinabuhi kalipay nga bisan unsa kalisod ana may mga tao Pastor Pedro nga wa gyud pod galisod pero ato nakita nga nagkinahanglan gyapon sila paglaom. Right. Kay bisag butang nato today wala sila naglisod pero mo ko ta kabalo sa unahan. Yes, of course. We didn't never sa lintungan ay for example kanang mga pangitabo sa atong kinabuhi nga usahay masadya ta happy ta pero after the day say na may tabo nga wala to expect so masubo na pud ta so wala tay control no di ba Pastor? Kay for example no kana bitang na may tabo sa tong membro sa pamilya or atong mga tuod nga mga higala nga nagkasakit sila nga usahay sa ana nga instance nakita nato murag wala na hope ang medisina or whatever nga pwede pa nga ilang ginagamit pero when you look beyond that kung imong kaya nga nag-suffer ka pero kung motanaw ka beyond that pwede kaya possible gyapon no pwede gyapon ka makapuyo today mo yun sa tong author with purpose and joy kay namanggoy a purpose siya siguro in the sense nga I mean, despite the fact nga ana ang imong gagian nga medyo nakita na yung mga lisod kayo nga kahimtang o circumstansya pero aduna gyapon purpose na I think that's
that's the essence of kaning gitawag nato nga the triumph of God's love. Yes. Yeah. Og klarohon lang gyud po Yes, nato sige daw, nga Pastor. Pastor Pedro og mga kapaglaom nga ang Ginoo gyud mo'y ato ang partner Right, sa atong right, kinabuhi kay bisag kung saan nato buhat-buhat og paglaom, existing with our life without God. Mura og ako nakita Pastor Pedro, Right. lisod nato na makabuot mga kaigsuonan. Makabuot ang gyud nato na sumala sa atong leksyon by the grace of God nga ang ihang saad nato naatay dako nga palaabuton sa kinabuhi. So kung magkinabuhi ta nga bisag naatas tanan sa kamaayo pero ang atong kalibutan Pastor Pedro Right. salupod kay dili naman maayo ang atong Dili na kahimtang. balance. Di na balance, then we still need and above all we need the grace of God. We need Amen. God's power That's sa atong kinabuhi. Tingali diha nakita nato nga mo malampuson madinaugon gyud ang tanan tungod na sa gugma sa Ginoo kanato. Very good. Inga mo diri Pastor sa atong lesson sa introduction before we go to the Sunday's lesson. Yes. Kani man gud ingon siya din in this quarter's final lesson, we will see Christ's steadfast love during the most exciting time in the history of the universe and his complete triumph in the great controversy. So kani bitang we will see kani bitang word nga steadfast love. Yes, yes. Because I mean siguro unsay mong panglantaw ni Pastor kanang steadfast love in the midst of kaning suffering, in the midst of hardships, in the midst of sorrows. Unsa ka nato ni pag-explain bitaw nga ang gugma sa Ginoo steadfast gyapon. Grabe no. Sige daw. Murag sa ako Pastor Pedro. Mao explain mo Wala gyud kaayo ko kakita sa human work o perspective sama nga sa ani. maka-define o maka-illustrate kining steadfast love. Only God Himself kay nakita na to nga gawas ang Dios dili mausab mga kaigsuonan ang iyang gugma magapabilin og nakita gyud nato nga ang iyang gugma dili gyud mausab. Right. Di gyud pod mabalhin, dili pod ingon nga mahimo nga iyanang utrohon. Kay nakita nato dinhi nga ang word nga steadfast usa gyud ni kapulong og sa Binisaya pa ni nga kupot gini sa Kupot yun, tama gitawag na to og hangtod sa Wa gini ko. kahangturan. Walay pagbubad. Og sa human walay perspective. pagbuhi ni, wala. Og sa human perspective, kupot hangtod sa kamatayon. Pero this time, kining mga butanga magabarog sa wala gyoy katapusan. It will never change. Wala siya limit, wala siya boundary. Mao ni ang nag-illustrate that God is ang iyang gugma magapabiling yun sa walay katapusan. Right, very good. So meaning to say kaning batata kanang steadfast love sa Ginoo nga iya yung intention is nga kung tanan kita as much as possible maluwas gid unta no. Well, I think this is also I believe this is also the purpose kung ano nagtuon po ta sa kaning last book sa Bible kaning Revelation. Yes, yes. Di ba Pastor? Yes. Kaya sa mga God, Revelation marag kamana po. Puro mo na mga wild beast or puro nga mga apocalyptic or unsa pa na nga mga images ang ginapakita, mga dragon, and so dragon. Pero nindot kayo. Pero nindot nga actually, the book of Revelation, kung i-summarize mo na siya, it actually speaks of God's steadfast love, no? Mura ba na pastor ba ako I-secure niya yung mga katawhan para mahibalo sila nga, di ba? Kini nga libro murag muhatag nato ni og paglaom yun o Right. kadaugan kay mura ba ni siya projector Pastor Pido Okay, yeah. nga dinhi sa gisulat ni John Revelator iyang gihatag sa Ginoo niya ang vision Ipakita, no? project niya kung unsay mahitabo Right, very sa good. No, katapusan then kita pod nga nakakita mo kreito sa tuwa og hope mo kreito sa tuwa og trust diha sa Ginoo gyud bisan unsa mga panghitabo mo na nga mo triumph yun ang gugmas Ginoo kay nakita mo nato gi-project. So ako nakita ni nga So iya gigipakita. yes, iya gipakita sa Book of Revelation. Para mandam jud ta, no? Yes, aron di ta mabalaka sa karon. Ay, right. And then di po ta mabalaka sa Sa unahan. Unahan. Tama, right. Kaya yung din gives us hope for today, Tomorrow. and forever. Nindot po ni siya, no? Kay today, yesterday. Di naman ta pwede mag-yesterday, Balik, no? di na ta pwede balik. So today, tomorrow, pero nasumpay forever mo. Bago ni siya nga terminology. Yes, na yes. pwede na to isumpay-sumpay, no? Today, tomorrow, and then forever. Og naagi siya katungod po ani Naagi ni siya. Yes, Oh, yeah. kay Oh. ang Ginoo ko naingon siya daan sa first chapter pa lang nga I am the Alpha and And the Omega. Omega. The Okay. beginning and the end. So tanan orag nakita sa Ginoo so iyang Covered ka nakita na ni. to. Covered Yes. kay today man. Yes. Tomorrow and forever. Mura ba gipakita sa Yeah. tuwadaan nga ayo ka balaka naagi kaluwasan para nimo. Just hold fast
padayon tas pag-alagad. Right. Ingon anak mga kaigsunan to give us hope. So, meaning, Pastor Pamunag, no, nindot day kung ang Book of Revelation, atong pagalantaon sa ani nga konteksto. Kana bitong giyon sa Ginoo pagpadayag ang iyang dakong gugma lang nato. Amen. Pinagi sa katong mga sulti bitaw. I like katong mga sulti nga mura siya projector. Gi-project niya dito sa screen ba para makita bitaw ni John the Revelator. And at the same time, ato pong makita kung unsa po yung nakita ni John the Revelator para ma-secure yun ang kaning atong response sa Ginoo sa iyang pagpakita siyang steadfast love sa tuwa. Kani diri sa Sunday, Pastor, kaning hope in the time of trouble. I think wala kay ko ka agi sa uban nga kay nabisi magutaw sa no. Ito yung mga big events sa kalat sa MBC. So, other big events po. Usay na i-part sa itong lesson nga morag din. Wala na ito nakuhan. Pero actually, part sa itong mga previous lessons, na-discuss na ni siya. So, kanina mga itong lesson karon, I think this is going to be the last. So, for this quarter. Karon nga quarter mo nang last na ni. Climax gini siya, no? Kana mo nang word gigamit gina the triumph gini siya of God's love. So one of the things nga yang lay down din is kaning paglawom panahon sa kaning kalisang trouble, di ba? Tama ba na siya? Yes. Okay. So how do you look at this, Pastor? I understand bisan din sa atong reading sa atong lesson mga kaigsunan giklaro gyud rin nga una gyud ang close of provision usa pa ning gitawag nato time of trouble. Para sa mga katawhan nga giingon rin sa atong leksyon faithful to Jesus. Dili gyud mahitabo nga ang atong ngalan once masilda diha sa book of life. Dili na mahitabo nga i-blotted pata diha. So meaning to say, Pastor Pido, dili na ta mabalaka sa time of trouble kay ang Ginoo naghatag na nato daan og seal. Iyan na tada ang na-close naman. So bisan unsa pa ang nahitabo sa ibabaw sa kalibutan, ang tanang mga katawhan sa Ginoo nga nakadawat sa seal sa Ginoo, bisan unsa kalisod, Pastor Pido, bisan unsa kalisod sa mahitabo nato sa kalibutan, mauna na moabot na ng mga persecution, moabot na din nga mga grabe gyud ka makalilisa nga mga panahon. Mga kapaglaom, this is an assurance para kanimo o kanako nga kung faithful ta diha sa Ginoo, makahimo ta sa paglikay ni ining mga panahon na. Unya, kini, warag sa akong natanaw, Pastor Pido, warag na idako kayong choices din Okay. Kung gusto ka nga mo mahiagom sa plagues, then choose the words kining kanang ilahang kaugalingon nga kanang agenda to finish the world. Nga diha ka mo sunod ka kung silang isulti mo tuma na lang ka sa kwan, but dili ka makalikay sa plague or sa kadaot nga moabot sa kalibutan nga ibubo sa Dios unya, or depende na sa atong choices, Pastor Pedro, kung mahiagom ta sa suffering sa kalisod sa kalibutan through human perspective or invention or persecution, pero makalikay ta sa rat sa Ginoo. So gibutan ako diri, Pastor Pedro, nga kung mo stand ta sa Ginoo, surely bisan unsa kalisod sa panahon, God will seal us ug di ta mabalaka sa time of trouble kay ang Ginoo mao'y magluwas na to. So meaning to say kaning gitawag ni mga time of trouble, labi na kaning pag-pour out sa 7 last plagues, no? Nga gisigutan din sa pinadayag versikulo 16. Time anyway, mabasa man sa itong mga igsunan. Of course, kani siya, kay just like what you said, na-secured naman ang kay close of provision naman. So, close of provision, saka ang time of trouble, that means, kung imong simple analysis lang, kanang time of trouble, kaning 7 last plagues, that, ang affected yun na, kaning mga, katong mga tao nga, wala yun na. Yes, of course. Yeah, just like what you said, no? Katong wala masilyuhi, wala siya meaning, wala gid nila desire to listen to the kaning pulong sa Ginoo nga gisgutan din sa Bible. Kay kung dili man good Bible, wala namang goy lain pa nga mahunahunaan nato kung unsa gid ang basihan, no, unsa ang sana kana bitang basis or timailhan kung diri ba ka or dito ka. So more man gid siya actually. So di ba? So morning pasalamat po tayo na itong lesson nga gibalik na po niya sa tuwa, although actually na po yung lesson na previously, pero gibalik na po siya para, I think it's a good thing mabalik-balik po niya kay para
kana usahay manggod ka ng usahay gibalik sa atong first mura di kay nato makuha. Pag second, pag third, makuha na din mo ang essence gid ba? Yes. Siguro masabtan lang nimo unsa ang information ana, unsay metabuana, pero ang the essence of it kana bitong the experience kanang the encounter pastor. Usay dito nimo na makaplagan sa siguro ika-third nang gibalik, ika-fourth na. So pasalamat po ta kay bisag ako napo ko'y lahi nga experience sa ani nga lesson compared po sa lesson nga atong naagian kanadto nga nag-iskot po sulo sama ani. Yes, yes. Di ba pastor? So what imagine Usahay magdepende sa focus. depende sa focus pero nindot po na siya no sa minute to say ang iyang gibirahan iyang gi-emphasizes kaning the 7 last plagues will be poured out on the wicked world. Mao nang giingon nimo sakto din mo gisulti kanina nga of course kay nako na mga nasilyuhan naman ka. So Dili nakaangay mahadlok kung mabalaka. yes. Yes. Kini sila nga mga tao murag ilan naman guning itugyan nila kung galibad diya kang Kristo, di ba pastor? Yes, amen. Nga murag bitaw yung itugyan kamwat may naman guna. Kung ako example akong itugyan akong husband and wife no in a relationship kamwat may mangod ang konsekwensya na bala kung sa may tabo mo kung ka diya no mo stick jud ka diya so mo na siyang ingon diri nga God's people have a personal relationship with Jesus so deep that nothing can Change it. Okay, imagine mo naman sa taas ng imong gagian nga pag-injure ba? Pag-injure sa mga tanan nga mga butang mura grabe kay imong gagian tapos imo pang baguhon ang imong una-una. So wala lagi makausap ani pastor. So that's why karon na daan ato na ning dapat mahibalan. Tama ba, Pastor? Yes. Yeah, okay. Ug tungod ana, Yes. Pastor Pedro, ug mga kapaglaom, naay mga lesson ring atong makita, life Okay. application. Sige daw. Dili na ta kinahanglan pa nga mag-andam og mga butang para unya maabot ang persecution usahay. Oo, right. Mo nauna pa ta Okay, nga mo nakabalo. sa MBC kay nailangob didto. Wala na, Balin pa nasira niya, na. layo na kayo niya. Murag naatay dakong kabalaka sa moabot pa nga mga pagsulay sa kinabuhi pero this time we are told nga ang Dios maoy ato ang kauban ug dili na ta Refuge. mabalaka. Kay siya iya natanggi. Right. Kuwarang gisilyuhan. The only thing is that every day sa atong kinabuhi Pastor Pedro makahimo ta og personal relationship sa Right, Ginoo nga kanang modulot gyud nga kanang yung tinud-anay gyud nga relasyon sa Ginoo. Dili lang yung relasyon Pastor Pedro. Nga musimba lang, Deep man eh. musimba lang, mutuman lang sa kasuguan. This time, gawas nga siya musimba, gawas siya nga nagtuman sa kasuguan. Ang iyahag yung kinabuhi, iyan ang yung gihatag tanan sa Ginoo. Everything deep. Kining word nga deep. Wala, laong na kayo na, bisan pag unsaon ni mo ni. Di na ni siya mausap niya gawas patabangan tas Ginoo kay. Okay, na may Holy Spirit. Mao man ang giingon diri nga ang Ginoo mismo mo. Kaya siyempre, ang Ginoo, manigurado po na siya mga tao. Yes. Manigurado mga nang kaaway, ang Ginoo na ba? Silyuhan ito siguro. Manigurado na siya. Di ba? Bisag kang hope tingali, nanigurado to siya. Manigurado na siya. Di na siya masugot nga na masipyat. Mas may ganyan taning wala gyud tao nga kuan ba kanang malingkawas. Amen. Nga unta kanibitong tawag na to nga plagues. Wala untay tao nga makakuan ani maka-experience ani kay tanan na naman diya kang Kristo. Amen. So mao ni nga atong panahon nga gamit nato ron nga no di ba nga atong gina-invite atong mga audience. The first time nga makadungog sila ani pwede sila nga makatuon pa sa pagpadayon no. Kung sila Revelation chapter 16, mabasa na ito na diha. Pero alang sa mga katawhan nga nag-alagad sa Ginoo, nag-ingon gyud nga the Holy Spirit will work in our behalf. Right. Kay sila, ang Holy Spirit maghatag na tuyo. Dili sa tuang wala ta. Although our part nga we dedicate our life fully to God, but the Holy Spirit will work. Especially in our daily living kay He will give us pure life. Yeah, ang nindot po dayan ni Pastor sa kaning gitawag natong hope in the time of trouble. Ingon sa tong lesson based sa gibasa din sa namatay mga verses nga na sa tong lesson. Makita na ito ng mga kaigsunan, no? 1 John 3:1-3, John 8:29. Daghan pa diyan, no? Sa Revelation 22:9. Daghan, no? Mga pwede niyo balikan Revelation 16. Ingon din, no? There was nothing in Christ's heart that responded to Satan's deceptions. So
kaning period hopeless na gid ang kaaway ani. Di ba? Tama ba? Tama. Hopeless na. Bisag unsaon. So, bisag mga tao ani nga natatakan na nga diha kang Kristo. Yes. Mura bitaw karniro, bitaw nga nakano ka, kana bitaw na-identify ka nga mo ni mong owner. Yes. So, yung din, we can reflect this aspect of his character as well. So, Meaning, murag, ano siya, kanang possible siya, pero but this is the only possibility that will never occur. yes, of course. Di yun mahitabo na. Sakto mga kapaglaong, Right, Pastor okay. Pedro, kaya nakita na to nga, usahay manggod kining kahadlok sa atong kasing-kasing. Mo tumaw kay tungod sa atong katawhanon. Pero, ang Ginoo gid ay nagpakita gid diri nga, wala gid siya kana bitang gamay inclination na lang ang deception sa Hawa. Okay. O the same as with us. Kung ubanta sa Ginoo, mo reflecta siyang kinaiya, mintras niya pata din sa ibabaw sa kalibutan. Dako niya mensahe, Pastor Pedro nga. Good. Dili gid ta mo incline bisan gamay sa deception sa power ni Satan. Kay once makita na ni Satanas, that would be a revenue nga ihatang ihatang itempt, ihatang madala. But this time, wala gyud nothing in the heart of Christ. Nothing gyud. Sa atong panahon, anang panahon na, wala na tayo inclinations once we are already sealed. Before that right. So, meaning to say, kani atong pagkinabuhi today Yes. this is already in preparation for the... Yes. Dama, murag gubat magud na, no? Kay kung sundalo, manggod ka nga, dili ka mo train, tulog-tulog ra ka. Di ba, nabitaw yung mga special... Makuyawan ta. Kita bitaw ka ng mga special forces, yung mga rescue, na mga sa nasa YouTube. Grabe din lang training, ana. Tanan nga mga halos anggol nga, possible nga may tabo, ilang ginakuan ba? Ilang ginapraktisan. Amen. Kaya kung dili manggod sila, they are not aware of it, usay maunahan sila sa kaaway, basig, ma-rescue, sila din yung rescue, no? Yes. Tinuod yun. Demoralize na ta. Yeah. Kaya naunahan man tas kaway. Naunahan ta. So, pero kung So, katong now, ni mo, Pastor Pedro, preparation day ni Ron. nga, warag preparation na to ni, ang atong karakter, we start living with Christ every day sa iyahang pag-karakter, the way siya nagkinabuhi sa kalibutan. Mo na ingon mo nga, maandam ta. Right. Maandam ta. Mo na nga, ganang ko na yung program ito nga sa NDRIL, kanang get involved ba? Everyone. Okay, mao na in preparation man sa ani nga kwan, no? Expression mo gud na sa atong kanang bitang atong pagigugma sa steadfast love sa Ginoo. Yes, Kay of dili mo kita mo nga tao, Pastor, di ba? Di man ta mo respond og love kung dili pud ta pakitaan og love. Yes. Mao na tendency gud. Murag mao na tendency. Di ba, Pastor, no? Mo nang usay lisod bitaw masuko pagkan tao, grabe hilabihan yung gugmay ang ginapakita sa tuwa. Maulaw ta masuko Di ba? So, ang Ginoo po, nga na po, yung steadfast love kung ginapakita sa tuwa, lisod kaya nga di po tayo magpakita in the same manner. Dili siguro sama yung kadako siyang gugma lang nato. Pero at least, no? Is going to perfect that kind of love nga atong i-respond sa iyang love nga ipakita sa Amen. Pastor, kaning last na siya, kaning kaning Monday, hope in Jesus' return. So, human naman tong trouble, nasilyuhan naman tong sumala sa mong explain, no? Revelation 16, sa last plagues, karon nana din sa kamo na ni ang the great scenario kining paglaom sa kining pagbalik yun ni Ginoong Jesucristo. Yes, and then sa New Testament ato gyud makita, Pastor Pedro, nga every moment sa mga chapters and verses sa Bible kanunay gyud gipasantop ang duol nga pagbalik sa Ginoo. And also by saving sa tanan niyang mga katawhan. Mao nga ang John 14:1-3 mo iwarag na focus na to diri nga nagingon siya, let not your heart be troubled, no? You believe in God, iyang giklaro nga kita nga mga Christians maka-identify ta mga kaigsuunan sa mga karakter sa katawhan, sa katapusan nga makabarog sa dagko nga mga pagsulay nga maabot sa kinabuhi. Right. That's why gi-advise ta nga dili yud ta mounsa man. Dili yud ta magwala sa paglaom. Di ta ang atong hunahuna bitaw, Pastor Pedro, dili matunga ba nga usay mahadlok ta nga moabot na yung panahon nga naigingon rin sa atong leksyon nga when the days are dark and the oppressive enactments of the church state power threaten our lives, ang saad sa Ginoo mao gyud ay mo prevail. Mao yung tamo yung pamilya, the promise of Christ coming fills our hearts with hope. I like that. Gitawag na to og blessed hope.
Mura mo guni siya, akong tanawan na pastor, kaya mura siya drama ba? Yes. Nga bitaw kontrabid, di ba? Bida o Sa kontrabida. salida, grabe kulata-kulata sa bida. Oho. Pero pag abot dito sa kanang tumoy-tumoy na sa end na sa story apit, mo gawas dahil nga mo daog na ang bida. Yes, amen. So mo na siya nga nindot siya nga kwan ba no? So kung sa i-plot ni mo na siya nga storya. So ups and down ang kwan no? Ups and downs ang kaning storya sa kinabuhi sa ka Kristiyano nga gahulat sa kaduhang pagbalik ni Kristo. Pero the good thing is ang end gid ani is assured gid ni siya nga grand ending gid siya kay it will always be in favor of God and His children. So just like what you said, katong hope no, mao gini nga kung wala na siya, walay pulos niyang hope. Amen. Wala na siya meaning, wala na siya substance. Kaning pulo nga hope nga gisgutan dinhi. In fact, there is a kwan pastor, dili matingala nga no, gisgutan din sa Revelation 6:6, chapter 6 verses 15 and 7. Ingon din no kating pag-abot ni Kristo. And then the kings of the earth and the great ones and the generals and the rich and powerful, everyone, slave and free, hid themselves in the caves and among the rocks, the mountains, calling the mountains and rocks, fall on us and hide us from the face of him who is seated on the throne and from the wrath of the Lamb. So, makita ni mo, no? Napon sa Isaiah 25:8-9. So, gi-compare ang attitude sa mga tao nga kang Kristo, katong tao nga lahi gid ilang priority. Mindset or priority silang kinabuhi. Sa Isaiah 25:8-9. So, dako kayo ni kalabutan ni Pastor Pedro, dako kayo ni kalabutan nga text sa... Masuko din sila, no? Kay, para sa ato, para sa ato, mga Adventist o mga Christians, para nako, we are so blessed nga, gitagaan ta sa Ginoo og mga kining what will took place in the end. I like what you said, katong projected. Yes. Duragi project. Kay kita nga mga sumusunod sa Ginoo, kabaluta sa panghitabo, unya gawas pa niya na, maka-identify ta sa ato ang gitawag og pagpangalagad nga maayo og insakto. Unlike sa uban sa pikas nga mga tao kay ang ilahang mindset, lahi sad, murag ang ilahang worldview, ang ilang panghuna-huna, lahi sad. Okay, masuko sila kay siyempre ilang ganauna nga magpadayon gyapon nilang paghari-hari din, no? Yes. Uban sila siguro naganauna nga ilang negosyo nawala na. Pag-oras sila nag-invest, nagpatukod og dagkong building, so whatever, no? So wala na. Wala na yung katapusan. Pero ang mga katawhan sa Ginoo Pastor Pedro, nindot kay instead nga mura sila mo rebel against God's words, ang ilang gibuhat noon in willingness sa book sa Isaiah, mo mangayo sila, mo confess sila sala, mo maminaw sila unsay makahatag nila gayuhan, dayon labaw sa nga tanan, magsalig sila sa gahom ug sa grasya sa Ginoo. Well, kana nga time di surrender completely sa ilang kinabuhi sa Ginoo, dili kay murag mo retract hinuon sila, mo rebel hinuon sila, kay mauna ang mga katawhan sa katapusang mga adlaw nga makayagom sumala sa so mean to ibasa. say, Pastor, importante gid nga ato gini siyang mahibalan. Of course, no? And at the same time, kanang it's not just for the sake of knowing, but also for the sake of kanang experiencing. Kanang gugma sa Ginoo kay wa mo kita kabalon sa usa klase nga trouble ang atong magian or unsa pa nga mga challenges nga atong magian sa unahan. So basi bitaw, you know, with this basig madala-dala makuan pa ta ba? I mean, we cannot tell, di ba, Pastor? Pagingon lang shift pa atong paradigm ba? Yeah, shift paradigm. Anything can happen, no? Shift. under the heat of the sun. But I like what you said, no? Exactly mo nagingon ni Isaiah 25 na before ta mag-end, ingon sa mga katawhan sa Ginoo nga gapaabot siyang kaduhang pagbalik, ang ilang pag-receive sa Ginoo is different. According to verse 9, Isaiah 25, it will be said on that day, behold, this is our God. We have waited for Him, that He might save us. This is the Lord. We have waited for Him. Let us be glad and rejoice in His salvation. So, Amen. You see the difference of kanang attitude between those who are not kanabitang wala gid sila silang una sa wala sila'y panlantaw sa lahi ang ilang priority silang kinabuhi. Okay. So I think mga kaigsunan, diha sa kutob, bilisan tuwas na to kay sobrahan po, Pastor. Daghang salamat, no? Pasalamat ni Pastor Pamunag kay kabalot ang mga kaigsunan, panagsarga ka ng mga pastors nato din, no?
bahay na lang kung madakpan nato na sila sa kasemana, the whole week na sila din eh. But today, nagstorya ni Pastor Pamunag, I think, napanasan din until Sunday. Until Wednesday. Hopefully. So, makabalik ta Wednesday. Si atong rabbi, si Pastor Salarda. Yes, of course. Pwede mga kapaglaom, no? So, thank you sa inyo ang paglantaw, mga kapaglaom. Yeah. And let's always remember nga, God is already putting us into a place nga we will be victorious with Him. And that is the best nga atong nadunggan ini atong lesson o ato ng kinabuhian, guptan o himuon ato ng paglaom sa atong kasing-kasing. Ang nindot yan ni Pastor Morabita ka na sa basketball. Pag-ura man naman ng NBA, di ba? Kana sa NBA, kuhan pa na, di pa kakaingon nga nadaog ka until nga madaog yun sa team. Yes. Pero kani, wala pa naabot ang... Giproclaim na. Assured ng kadaugan. Assured na. So, lahi ni siya nga game. Lahi ni nga game strategy kay... Bitaw, no? Gapaabot pa ka dito sa unahan nga kwan. Pero daog na ka. Kung nalang ka, di kang Kristo. Pero, di ba, Pastor, no? Yeah, okay. Pastor Pido nga, it's because God is the beginning and the end. Right. Ang Ginoo mo ay nagpastadas tanan. Ang Ginoo nagpakita na to, mo na nga atong paglaom. Right. Di yun na to wadon kay dako yung kayo ni kalampusan ng atong mabatonan kay ang Ginoo mangyud mo nahibalog na sayod sa tanan. So mo na naka-advantage ani nga kinabuhi, Pastor Pido. Thank you very much. Well said, Pastor Pamunag. Nagkasalamat sa imong panahon ni imong gigahin din sa atong tulumanuntak na sa pagtuon, and see you again this coming Wednesday at aning pagpadayunon makaisunan. Dagan po dahil gahulatan ni Pastor. Of course. Para daw silang mag-lesson daw sila pag Sabado. Amen. So nagpasalamat na po kay nagamit na po dito sa Ginoo nga naka-contribute po ta sa ilang mga needs nila ba sa paghandam sa ilang pagdala sa pagtudlo sa ilang mga klase sa Sabbath School. Yes. So continue to pray for us, no? Mga igsunan, kami gigamit na po sa Ginoo din eh. Wala gid mi ga-claim din dagan mi na hibalaan din eh. Kaning tanan buhat na gid sa balang espiritu mga kaigsunan. Amen. Okay, so ampo da Pastor. Daghang salamat Ginoo sa gayon nga imong gitagana alang kanamo sa paggamit sa tagsa-tagsa kanamo, Pastor Pamunag and myself alang ani nga katuyuan. Salamat sa pagpanalangin ini nga ministry. Kami naga huna-huna o among ginadawat kini nga ideya nga imo kini. Yes, Lord. Kami gapartisipar lamang sa imong mga pagtawag alang kanamo. Amen. Tabangin kaning tagsa-tagsa namo ka mga viewers, mga listeners, kung asa man sila karon, unsa may lang kahimtang ninigdak na tabangin sila Ginoo nga kini nga lesson makahatag kanila og kadasig sa pag-alaga diha kanimo samtang sila magapaabot sa imong kaduwang pagbalik. Panalangin ni ang Hope Channel, South Philippines, ug uban pa mga crew nga nagahatag sa ilang panahon dinhi nga kabayon ta ilikay nimo sila sa mga katalagman, mga sakit nga pinaagi nini magapadayon gyapon sila sa pag-apil nini nga ministry. Daghang salamat sa imong pagpadayag sa imong sigurado nga kadaugan sa imong gugma. Bisan pa nga kami gapaabot pa sa imong kaduwang pagbalik, pero amo nang nabati nga amo nang naangkon ang kadaugan sa imong gugma alang kanamo. Daghang salamat sa inining assurance. Salamat sa pagpaminaw sa among pagampo, pagpanalangin ini nga ministry. Kining tanan among gilauman sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.